Ambit sa pipila ka mga atleta sa Davao Regional Athletic Association kung Dabra Meet 2026 ang ilang mga sekreto nga mao himong hinagiban sa ilang kalampusan sa eksklusibong interview sa XFM Dagob News Team sa mga atleta sa Davao del Norte Division nga nakasungkit og bulawang medalya nga si Ian Butoyo alang sa single 400 meter run kansang lakip usab sa nakakuha og gold medal sa relay para games junior kauban sila si Jonathan Feliciano, Juber Cano, James Taruba. Disiplina matud pa sa kaugalingon, focus sa trainings og pagpabinaw sa ilang mga coach ang ilang hinagiban alang sa kalampusan samtang sumalasab sa mga atleta nga nakakuha og bulawang medalya sa Para Games Junior Girls Athletics nga sila si Jezebel Mataas, Hilary Albarando ug ang kaluwa nga sila si Lovely Jane Villarobe og Glory Jane Villarobe. Disiplina sa kaugalingon, pagsayo og tulog, lakip na ang paglikay sa paggamit og cellphone ang ilang ginahimo aron mapabiling nga nasa kondisyon ang ilang kalawasan aron mo dominar sa kompetisyon. Sumalasab sa ilang mga coach dakong hagit alang kanila ang pipila ka mga higayon nga dili mutuman ang ilang mga atleta apan dakong tabang ang ilang hugot kay relasyon. Nalagpasan nila mga pagsulay og nakabot ang ilang gikahinamang bulawang medalya. Sa pagkakaron, ikaduha ang Davao del Norte nga dunay pinakadaghang bulawang medalya nga nasungkit. Gisundan niini ang Davao City nga nagpabiling nanguna sa paghakot og gold medal. Para makita og maabot ang ambisyon, dapat tinaw perminti ang vision. Mag Vision X Plus Soft Gel Capsule adlaw-adlaw alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Lar Sanyol, XFM News.